Mga kaigsunan, ingani ba ang kasinitian sa inyong gugma karon? Atong tanawon. Nawat-an ko gugma nimo. Busa, mubiya ako. Ayaw ko biya eh. Hindi ko mabuhi, gumawa ka. Ayaw ko og ilara. Kinabuhi magani ka, so wala pa ta magkaila. O tinuod na. Pero karon, ikaw ang akong kinabuhi. Basta, dili na ko. Tinuod jud ay nga buta ang gugma. Nagmahay ko, nga gipili ti ka. O tinuod, buta ang gugma. Pero katong daghan pa kong kwarta, pwerte sigaha sa imong mata. O dili ba ka? Ingani. Salamat kinibalik ka. Dako ako'y kalipay na nibalik ka. Oh, nibalik ko. Kay makuha ko sa akong gamit. Kay wa na kay gamit. Ug dili ba ka? Ingon ani. Day, pasilo ako. Sangko sa langit ang akong pagmahay nga gibiyaan tika. Ayun na pagpangayog pasaylo. Kay gidawat na nako ang imong pagpangayog pasaylo. Sa ato ba, gidawat ako nimo. Pwede na ko mabalik diri sa ato ah. Madawat na ko ang imong pagpangayog pasaylo. Pero nung kang na mabalik pag diri sa ato ah. Pahawa karon dayon. O dili ba ka? Ingon in. Kapila na tika-ina nga ayaw kong palaguta. Kalagot ko nimo. Udong maluoy ka. Masilingan tabang. Gusto kong upawan. O dili ba ka naghuwat ka sa saktong tao nga para gid nimo? Ayaw pagdali-dali. Huwata ang hustong panahon. So girls, Valentine's Day karon. Ayaw og ditsugdasmag sa labintador nga naa ilawom sa purol. Kay basin human ka maputhan, igor kang biyaan. Diri na lang kutob og daghang salamat. Bye-bye. What's up mga idol? Salamat ay sa paghuman sa among video ug hinaot ko nga nalingaw mo. Then, kung kinsa to magpa-shoutout, just leave a comment below. #Team Cram. And don't forget to subscribe. Don't forget to ring the bell. Ding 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 ding. Thank you. Bye bye.